magluto tag saging nilungag. Yapak nag sugagan. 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 Okay, arrange. Okay. Alam niya siya ba? Ang kahoy. Kahoy. Oh, naidagan. Ay, kahoy. Okay. Puto ni. Puto ano yun? Hindi mo na maputo. Ang pulaig. Laing. Pulaig. Pulaing. Pulaig. Gamayar, masunog tadi. Wala ipusan. May ipusan ano. Ang pulaig. Okay, silinga. Lighter. Ang lighter. Ayaw ko ni siya. Daubi. Daubi na yun. Kung sa mga na? Oh, uli ka ito. Ang kaldero. Kaldero. Oh. Ang kaldero. Lagi mo sakto doon. Tarungan sana doon koy. Ato yung ilo gamay. Kusuga pa rin. Ang hinga. Naikawin na yun kaya. Okay. Ang saging. Iitsa na ang saging. Mauna ito si Peter. Uy. Si Pia na yun. Si Pia ba? Ang tubig. Yan na. Ang tubig. Ay, nagitsa na. Bate. Wala lang ni Siga. O karon, ato na ning sabuan na itong ilungag nga saging. Wala lang ni Siga. Utong lagi ni. Gumayas ani. Ato na ang takloban. Okay. So mga kulisaw, so ara mga 30 minutes siguro maluto na siguro ni. O karon, mga 30 minutos na ato nang ukban nga to ang ilungag nga saging. Ikay ukab mo. Oh, daw ikay ukab kay ikay doon. Yun. O kani, pwede na. Mana atong hikapon. Aporting inita. O pwede na mga kulisaw. Ang haunon na nato ni. Ato nang haunon. Haunon. Haunon daw. Hinay na yan. Mapasok ta, mapasok. Paso, hinay lang ang Hinay. kulisaw. Hinay. Pasok ta ha. Mag-ingat. Yabo sa dato. Yabo ang sabaw. Yabo ang sabaw. Yabo noy. Yabo. Mana? Okay. Luto na. Naluto na mga kulisaw. So ato nang andamon mga kulisaw. Kani. Ginamos. Galame. Og ato nang andamon. So karon mga kulisaw nato ay ginamos. Ginamos. Ugasi. Ugasi sa panaksan. Pagdali, Roberto magdadaro. Dugaya glihop oy. Okay. Ay, ginamos. Chicks mo din ninda mong lamig yo. Nice sili. Pusot ni sili. Ara among andam, ugon. O karon mga una ta. Roberto magdadaro ali. Mag-praise ata. Mag-pray sa tao. Ipiyong na to atong mata ha. Okay, sa ngalan ng Ama, salamat sa Panginoon sa pagkain ay binigay. Ito na Finland sila kay mga hangol mo ta. Ay pamilin. Magkaon-kaon ratap pagdiin na sila diha. Yun. Tadi. Kapon may bay. Nita bay oy.
Dami kining dili kita magkugi oy, mangawat ra sige ba. Kahala, busang sili. Mangawat ra sige. Dami kini. Ang kiluto ko nag-uol na kon. Salamat sa kaitasan sa pagkaon nga gihalad karon. Hinaot na kaning pagkaon makahatag og ligon na mo. Dila ba. Dami ka. Oh, ligong kusog. Amen. Uy! Asa bang saging nagiulot na sa kulistaw? Asa mo gani sila ron? Uy, tuwara! Pinlik, oy! Pinlik, oy! Oy! Kulistaw ka juga pilin, ang ginamos, pilin pa dyan diri. Baita di. Ang ulat ang mga tawhana day. Ginamos lang yun ito eh. Alamiar ba ta sa ginamos na? Aslom-aslom nga lang halang pa yun. Ginamos lang yun taan eh. Ginamos lang yun taan eh. Baita mga kulisawa.